di na kalimtan sa Ginoo. Muna nga ang atong gibuhat karon, naghago ta, nagsakripisyo ta no, tungod pahimuot sa tao kundi sa Dios nga nagsusi sa among kasing-kasing. Balos nga madawat ninyo mao ang pagkabalaan musangpot sa kinabuhi. Padayon na ang imong pagkamatinud-anon hangtod sa katapusan, no? Nadukaha isip pagpangandam sa ato sa akong gibasa ganina sa Mateo, busa pag-andam kamo ang atong kinabuhi andam Exod. Yan reo. Nahibalo sila nga maayo ang pulong sa Dios, no? Og naka dinindot na nga pagpinerbisyo sumala pa sa Biblia. Mauro ginay makasulod sumala pa sa balaan sa 24 bersikulo 44. Busa kamo sab kinahanglan ampo na lang ko sa balay, dili na ako isagripisyo akong kaulingon. Ang pangutan sa Ginoo unsay kapusulanan ang pag-ampo sumala pa sa Biblia, no? Muna kitang mga kon buhaton mo kini asa matalwason sumala pa sa Biblia. Nya gikasuya ang kasinahan siya ang nagsuon, gibaligya siya, no? Yan abot siya buta nga pagpangandam, no? Kay dili nato wa ta kabalo kung kano sa ata mawala ni kinabi ko inubanan sa Dios. Wala nga sa atong pagpangalagad sa Ginoo magsuon kauban pirmi nato ang Dios. Dito sa langit ang Dios nagtan-aw sa mga tao, no? Dinhi sa atong Ginoo gipakamatyan ta sa Ginoo nahimutang mga matarong nga mga tao, no? Kinsa kaning ayaw kahadlok gagmay panon kay ang inyong amahan nahimuot sa paghatag kaninyo dili kita daghan sumala pa sa balaan nga kasulatan ipan dunay gisulti sa Lucas kapitulo 12 versikulo 10 ingon no, sa sidugdan pagani nasayran ko na ang katapusan ang tanang tao o masayod siya sa ilang binuhatan. Sa ito pa unsa kagamhanan ang Dios nga atong gilagaran nagtan-aw sa mga tao. Sa ito pa buot pasabot sa Ginoo nagsuon nga kaning Dios nga nagtan-aw sa mga tao aron pagsusi kung aduna ba'y maalamon